Siyam ka buwan pa lang masuso ang namatay human na tuwad sa balde sa Dakbayan sa Subo. Ang insidente ipasusi sa kapulisan ug ang mga ginikanan ipailawom sa investigasyon. Subay niini gibutyag sa inahan ug amahan nga ilang hinahinayon og pagdawat ang kamatayon sa ilang anak ug nanawagan og hinabang alang sa pagpalubong niini. Ani ang report. Igo na lang sa pagbakho ang amahan ug inahan sa siyam ka buwan nga masuso nga si Adrian Livin Cabido. Namatay ang masuso pasado alas 9 gahapon sa buntag. Sud sa ilang gipuy ang panimay sa Lorega, San Miguel, Dakbayan sa Subo. Nakita na lang sa apuhan nga natulingbang na og nag-ubo nga way kinabuhi ang masuso sa balde nga puno og tubig. Saysay sa mga gidikanan nga miundang unta sa trabaho si Lara aron maatiman niya og tarong ang kaluha nga sila si Adrian ug Adrian kay mga masuso pa. Apan taliwa niini na aksidente gihapon si Adrian nga misangpot sa kamatayon niini. Matod ni Lara nga kada buntag nang matug si Adrian kay magmataman kini magabi hangtod sa kadlawon. Tungod niini alas 8 na siya sa buntag makatug. Gahapon, buntag nang nangatog si Lara ug si Randall ang amahan sa mga masuso kay gaandam sila sa kasal sa suod nilang higala nga ilang tabungan unta gahapon. Ang balde nga napuno sa tubig gingong anaara sa saog din anhara usab sila mga tug. Kayo. May antos niya man ba na gigantos niya na wala may kakita ba na naunsa siya. Wala ko di trabaho pa na kay tungod nila magbantay ko. Sa kalit lang. Kalit ko. Gatuon na mo po niya. Pilaw na baka oras na mo ko suri nga na orasan. Daliara ko na maasok sa mga ko na to. Tabo mga padunas na ibi. Dako man ang ilang pagbasol apan gihinay-hinayan nila kini pagdawat ang nahitabong aksidente. Wa man modangop sa kapulisan sila si Lara ug Randall apan matod ni Police Brigadier General Anthony Abirin. Ipasusi niya ang aksidente sa Cebu City Police kun wa by foul play. We will direct the MPS concerned to submit the necessary report and to bigyan ng pagtuunan ng pansin kung aksidente ba or may foul play na nangyari. Gihangop usab nila ni Lara ug Randall ang investigasyon nga pasiugdahan sa kapulisan. Samtang nanawagan og tabang ang ginikanan sa galastuhan sa pagpalubong sa masuso. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.